Karon tambaga ang tamo. Bulagan gani sa uyab, dawata, ayaw gukuda. Kay di man kairo. Utok ba? One food. Kung gibasted gani ka, dawata. Kay wala na ganahe sa imong dagway. Walang udlot sa kamuti. Utok ba? Mansit ba? Maara to. Subscribe. Bye-bye. Hapit naman ang Valentine. Ang naay uyab. Sana all ninyo. Ang single. Walay uyab. Aw, pagdakot og katol. Aron, dili kalamukon. What sa imong gugma? Mindset ba? Utok po. Utok? Mura to. Bye-bye. Boys, sige na magsanaol. Manguyab daay mo. Naunsa mo? Natug mo? Manguyab pod. Ayaw sige paabot. Utok ba? Mindset pod. Kamu pod girl. Sige mo pangando. Og tubrelo. Pero batasan ninyo. Bangtabriya ra di ay. Utog ba? Natug ka? Mindset pod. Maura to. Bye-bye. Subscribe.